Magandang hapon na tang tanan. Sobrang hapon na. Danas leksian sa bahay, gikan ni eskwela. Dahil kuan guys, darag bulang hoy, di sunuban ni Ate Ali. Atong tilawan, og lami ba ni siya, og dungagon. Ha, Mama Jijin, ma. May laag sila. Si Mama Ali. Sila gani. Mami, mandiyan ay. Tilaw ko, ma. Di ko makahatod na prami, imbes ka na ingang kompromi ka na, maghatod ko dani. Yung saat, mas prami nga na ako na LTO sa Alicia. Matay sa? Naidakop ba na LTO? May daktok matay sa? Ang sa inyong giprak. Kamusta pag-eskwela, we? Ha? Kamusta? Okay lang. Ang sa inyong, Ma'am, Nixie. ang sa inyong kanan. Yung practice mong sayaw. Nixie, nag-Christmas party mo, Nixie. Dengan manggod mo, 15. Doon na isda, na ipapalit ang isda na isda. Nga nung naghilak kagabi eh. Si Papa kay na may laing oyaw. Nandaan sa may mong gibati. Ang gabi, Nixie. Hmm? Nanihilak mo ka. Hijok-hijok nung kuntok pa. Nga, Sino magdukulain mama? di ka sugot kay wa mo kakura may imong mama. Love man ka mama. Mama kay laing mama. Di mo lang imo lang mama si Mama Ali, si Mama Gigi, Mama Ruby, Mama Julie. Mami Purame. Ana ara kanang imong gipud kanang kita si imong papa. Manay labot sa ting kabuhi. Ayaw hilak. Matay sa? Ayaw hilak. Pwede na mag-dinarang na mo tawag ni papa na bitas mama. No. Ha? Taysa, love you, Taysa. Ha? Mama. Ano man? Ito may gihila ka ni mo, Nixie. Papa. Ha? Okay ba na? Love you, Taysa. Love you. Masay mas gwapa ni Diyos at Tersalia, Taysa. Ako. Ayaw hilak ka. Di, kaya ko gana maghilak ka. Nixie, yung hilak mong ka, Nixie. Ayaw ka hilak, Nixie. Ayaw napangita ni papa kay wa ka. Wa ka lagi kuha ni Jack. Kaya wa siya napadag kwarta. Nixie, anong hilak mong ka, Nixie? Nixie. Nabi ka sa mama. Ay, lagi hilak. Kaya alternative sa munisipyo ha. Natulat ako ng ice cream ha. Taysa, love you, Taysa. Love you. Kato imong panjo ka wat yung butangan sa imong likod ko. Ay basa, paningot. Magkatupo gabi, Taysa. Suma. Ayaw nakaasa ni papa. Kaya di mo kumusugot o hugman ka. Kita na mag-uban. Ha? Sugod ron, di na kamuasa sa inyong papa ha. Naras mama ha. Naman sila naghan man mi nagmahalin mo. Ayun na si papa kay bad. Pa nagpadani mo. Ha? Ano? I love you, Taysa.
Di man ka na di man ka masinghagan ni mama ug di ka magpabujag ka na bitong tagdugay ka mo mata, tagdugay ka mo kaon, mo nang musuko si mama. Diyan na utrohon kay kibaw ka mo school man ka. Di magpasaway kay balit ka. Di ka mo kaog daghan, gamay ra mo kanon mo nang niwang ka. Naminaw ni mama aron dis mama musuko. Ha? Di na gilak-gilak ha. Di na mangbasa og chat at cellphone mo maalis sa chat sa imong papa ha. Kaya ratong i-block. Bukan dia ke bulan habis? Ang jatuh kopi emak tu yang minum emak. Kasi ako plato ka kay ang takaban niya kay di na ko. May para ba ani ba kay katawisan hapon na. Dapat saging guys da. Daga kalatag among hinog dali daga na ginugtundan ng saging. Okay be. May tubig. Damis Lexis kuan guys, nahaman ako gligo mo to ang gipang ganihan ang undag ug kaon kay grabing iganga ja mapapi. Pag mata na hud sa pag manag mata mo to nagkuha kong Lexi. Di mapatoy pagkaon ng huglang huy. Pag mata na kay wa naman da sila sa ati Gigi nog si ate halin ang laag sila. Dami daris bulang huy na pong manang. Magpahungaw ko sa hanggibati mo nang agang mata ng hubag kay napenget ko nga naluoy, di ko kasabot sa hanggibati. Bahin ni Lexi. Kaya ning tawag lagi ijang papagabi, nag-video call sila. Ko kahunat na to sir guys, kis nas nanay. Masuko ra ba si tatag si nanay gabi, kay ngano ko nga agbata ni Mariano. Nga, mutawag ipakita agbaji. Okay, rag ako mong pakitan Mariano, adyo ra madyo pakita aghang anak kay. Di nagdita magkuanda na, magkasinabot jud. Bahala kasi mong kinabuhig, mag-unsa ka, magtulijik-tulijik ka diha, kay di kajig ka na pakita sa bata, bisag kanus bahala ka. Namikil man ka, mamatay kag di ka kita sa imong anak, monitiman Kaya ako tarang kusta ng tarang, pero aho ng anak injong gibuang, imong gipakita sa imong body, bahala na ka. Masipon be ka na. Hilabti ko, adyo ram dyan hang anak, kanang imong baji. Tamak po na rin siya, ipang mus-mus lagi mo na hang. Grabe pengutan ha gani ha. Pagkahibaw. Kay gabi iwa man ko ing na. Kung po kaniingan ha gabi lagi be. Wa kaniingan nga ning ipakita agi jahang baji. Mo na nga. Wa ko kasabot sa hanggibati, naluoy kong Lexi nga napenget ni Mariano, hani ba? Baw. Mutong nag-post ko sa Facebook kaya wala gizyo ko kagbantas. Pahungaw ko sa hanggibati kaya napangat kasi ko taman. Kaluoy kong Lexi. Ikawa anong ko sa ang giingan guys. Kaya daan ko yung labay. Basta mara to guys nagpa mo nang nanghubag niyang mata kaya naghilak ko sa kapangat. Okay. Dili ko gusto pakitaan ning hang anak sa ukin sa manang body nimo balag 30 pa kabuok. Ador ba di pakita ni hang anak kay rong ta mag sumpaki. Mariano ha ka. Suway ra pud tamak sa Alicia kay na. Ulbo din imong kaspa. Manika bakasyon. Japo naman guys, mag-edit naman ko.
Mag-edit na ko kay kuan mato Miss Lexi sa munisipyo. Smile sa tabi. Hapon naman guys, maura po ni among vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw o kanang sa katong mga nangoment sa ang mga hanggipos ganiha. Salamat sa inyong tanan sa inyong concern. Pasensya na mo, nakuha na ko sa kapangot kay basta ang anak nagaligid did ako ano na di did magsilbi did mo. Ilaw gud kog tawo mo suka-suka. Di did magsilbi did ang anak mo labtal. Jamara ni imong vlog guys. Salamat sa inyong pagtan-aw o God bless na tong tanan. Amping mo kanunay ug asa man mo karon. Bye guys. Thank you for watching.